Hello, maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo ug welcome mo sa akong YouTube ministry channel mga igsoon ako di si Sister Zaima mga igsoon ug ganiya nasab kita karon alang sa paghisgot sa mga pulong sa tungbuhi nga Dios mga igsuon ug ang akong topic karon mga igsoon is mahitungod sa maalamon nga pangasaw-uno ni Kristo mga igsoon ug sa dili pa nato pagasugdan akong gihangyo ang tanan sa pagyuko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Dalaygon mahimayaon gamhanan ng mga Dios Ginoong Hesus, salamat sa imong dakong kugmag kaayo kanamo Ginoong Hesus, ipataas kanamo sa among kinabuhi, matuboy ka Ginoo sa kinahitasan nga dapit Ginoong Hesus, tungod kay ikaw ang Dios nga among gisimba ug gialagaran Ginoong Hesus. Ang langit may imong trono ug ang yuta may tumbanan sa imong mga tiil Ginoong Hesus. Lord, pasayloa kami sa among mga sala nga nahimo sa hunahuna sa pulong ug sa buhat o Dios. Susiha Ginoong Hesus ang matag fiber sa among kinabuhi Ginoong Hesus. Langkata Ginoong Hesus ang tanang mga kahugawan Ginoo, ang tanan nga sala nga among nahimo nga knowingly unknowingly Ginoong Hesus. Hallelujah. Ang tanan nga wala namo nasugid Ginoo, pasayloa kami Ginoong Hesus sa tanan ingon man nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo Ginoong Hesus. Tingtak na sa kaudtuhon Lord, mamuhat ka Ginoo bisan pa man sa among panaghisgot karon mga Ginoong Hesus. Ikaw magapanalangin o Dios, lig-una ang among pagtuo pinaagi sa imong pulong Ginoo. Himua kini nga sama sa usa ka tubig nga magahinlo nganhi kanamo o Dios ug giyahi kami sa imong balang espiritu nga panlihok diri sa among sulod o Dios, nga magalakaw kami with anointing Ginoong Hesus. Lord, ang tanan akong isgutan Ginoong Hesus, himua nga kinigikan kanimo ug dili kanako Ginoong Hesus, tungod kay walay ako Ginoo. Ang tanan imo Ginoo ug himua Ginoo nga mahimo akong vessel Lord. Hallelujah sa imong kahimayaan Ginoong Hesus. Lord, gamita ako bisan pa man sa ani nga channel Ginoong Hesus, mamuhat ka sa kinabuhi sa matag usa Ginoong Hesus ug walay daotang mga daotang elemento nga form against sa among mga kaaway nganhi kanamo, any curses, any spells, any enchantment Ginoo nga ilang gibuhian nganhi kanamo Ginoo. I pray nga imo kining bugtuon ug imo kining gub-on in the name of Jesus. Walay buhat ang kaaway nga magmalampuson pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Lord, ugasi kami sa imong hamili nga dugo Ginoo ug i-purify mi Ginoo nga sa imong adlaw ng pagbalik paghukom makaplagan mo kami nga walay buling kunot ug mancha. Hallelujah sa among garment o Dios. Hallelujah Ginoong Hesus, nga angayan kami nga maatubang diha kanimo. Hallelujah Ginoong Hesus, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, takos kag angayan sa tanang pagsimbag pagpasalamat o Dios, kanimo lamang ang tanan. Amen. Hallelujah. Salamat sa presensya sa tungbuhi nga Dios ning kaudtuhon mga igsuon. Hallelujah. O ato din pagahisgutan ang mahitungod sa maalamon nga pangasaw-uno ni Kristo. Palihok ug abli sa atong kasulatan mga igsuon. Common verse man ni mga igsuon diri sa libro sa Mateo 25 mga igsuon. Diri nato kuwaon ang atong key verse mga igsuon ang mahitungod sa maalamon nga berhin mga igsuon. So kini siya is very common verse mga igsuon. Hallelujah. Ato kining sabton mga igsuon ug ato kining ikinabuhi mga igsuon. Hallelujah. Nagaingon diri, ni anang adlaw mahisama ang paghari sa Dios sa napulo ka mga dalaga nga nagadala sa ilang mga suga aron mosugat sa pamanhunon. Ang 5 kanila danghag ug ang laing 5 maalamon. Ang 5 nga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magdala og dugang nga lana aron nakumahutda na ang lana sa ilang suga maikatubil pa sila. Ang mga dalaga nga maalamon nagadala usab sa ilang mga suga ug nagadala pagayud og dugang nga lana. Ug tungod kay nadugay ang pamanhunon, nagduka ug nakatulog silang tanan. Sa tungang gabi nga may misinggit, ani ana ang pamanhunon, dali na kamo, sugatan ninyo siya. Ang napulo ka mga dalaga namangon og giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga dalaga nga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami sa inyong lana, kay kapalungon na ang among suga. Apan mitubag ang mga maalamon, dili mahimo, kay kun hataga namo kamo managsama na kita nga kulangon sa lana. Adto na lang kamo sa mga tindahan ug palit na lang alang kaninyo. Sa pagikan nila aron mo palit og lana, mausab ang pag-abot sa pamanhunon. Og ang 5 nga maalamon nanguban kaniya sa kumbira. Pagsulod na nila, gisirad-an dayon ang pultahan. Pagkataod-taod miabot usab ang 5 ka mga dalaga nga mipalit og lana.
ug nanawag sila, Sir, pasudla kami. Apan mitubag ang pamanhunon, wala ako makaila kaninyo. Unya miingon si Jesus, mao kana ang hinungdan nga kinahanglan gayud nga mangandam kamo kay wala gayud kamo nasayod kung unsa nga adlaw o oras ang akong pag-abot. Dalaygon ang atong buhi nga Dios mga igsuon. Hallelujah. So ato kining tukion mga igsuon og kinsa kining mga pangasaw-uno ni Kristo mga igsuon. Hallelujah. Kinsa man kaani mga igsuon, ikaw ba kining maalamon nga pangasaw-uno ni Kristo or ikaw ba kining danghag nga pangasaw-uno ni Kristo mga igsuon. Hallelujah. Praise the Lord. So atong sayran mga igsuon nga kining pangasaw-uno ni Kristo mga igsuon dili lang kini kay pertaining lang sa babae, pwede sa kini sa mga lalaki mga igsuon. Hallelujah. Ug dili pud ingon nga tungod kay minyo nakadili ikaw kini mga igsuon, kitang tanan, hallelujah, minyo na or dalaga, kitang tanan, hallelujah, mahimo tang pangasaw-uno ni Kristo. Apanay specific qualification aron mahimo tang pangasaw-uno ni Kristo mga igsuon. Hallelujah. So kung atong sabton mga igsuon, kining dalaga nga gihisgutan diri ang mga igsuon is mao kini ang mga dalaga nga gihisgutan sa Revelation 7 mga igsuon. Hallelujah. Kinsa man to sila atong tukion mga igsuon, ug kinsa maning mga dalaga nga gihisgutan sa Revelation 7 nga nagsulob og bisti nga puti. Hallelujah. White garment, di ba? Kay kung magminyo ka, magsuot mong kag puti nga garment, ba? So, atong tukion mga igsoon, kinsa man ni sila pinadayag 7 paingon 13 paingon sa 14 mga igsoon. Nasayod ka ba kung kinsa ka ng mga tawo nga nagbisti og puti? Ug kung asa sila gikan? Mitubag ako, si Juan nag-ingon, mitubag ako, Sir, wala ako masayod, suginli ako, miingon siya kanako. Mao kana ang mga tawo nga nakaagi og hilabihang paglutos. Ang ilang mga bisti gilabhan nila og gipaputi sa dugo sa karnero. Praise the Lord mga igsuon. So kadto daing dito sa throne room, kadtong unang gihalad mga igsuon mo, kadtong mga katawhan, hallelujah, nga ning agi og daghang paglutos sa kinabuhi mga igsuon. In Jesus name. Hallelujah. Na dula diri sa among lugar mga igsuon. Hallelujah. Mao to sila ang agi og grabe nga paglutos sa kinabuhi mga igsuon. Dili pud basta-basta ang ilang mga nangagian mga igsuon sa kinabuhi, og dili pud ni sila mga perfect mga igsuon tungod kay ang kinabuhi sa tawo, hallelujah, bumpy roads gid kaayo, daghan yung mga pagsulay usahay ikaw ang makasala, ikaw pud ang himuan og sala ana mga igsuon ba. Pero kini sila mga igsuon, hallelujah, giingon diri ang mao kini ang mga tawo nga nagaagi og hilabihang paglutos. Ang ilang mga bisti gilabhan nila og gipaputi sa dugo sa karnero. Hallelujah. So mao day sila nga nahimo silang puti, hallelujah, nahimong puti ang ilang bisti tungod kay nahugasan na di ay sa dugo sa karnero. Meaning kani silang mga katawhana nga naadidtua sa throne room is naghinulsol sa ilang sala og ilang gibiyaan ang mga dautan nilang binuhatan mga igsuon. So mao ni sila ang mga pangasaw-uno ni Kristo mga igsuon. Dili tanan Kristohanon pangasaw-uno ni Kristo mga igsuon tungod kay ang uban naglakaw paghihapon sa hallelujah sala mga igsuon. Wala naghinulsol, wala nag-fasting ana mga igsuon, hallelujah. So atong tukion mga igsuon, kadto nga mga dalaga naa sila'y duha ka klase mga igsuon. Ang isa gitawag diriya og danghag, ang isa pod gitawag pud diriya og maalamon. So atong sabton mga igsuon nga kining napulo ka birhen, meaning silang napulo dili wala nag-ingon ang Biblia nga ang 5 ka danghag is mga dautan to sila, ang 5 ka maalamon is mga kuan kanang mga maayo nga tao, dili kundi ang kadtong napulo ka mga birhen mga limpyo na to sila, meaning naghugas na sila sa ilang mga bisti, naglaban na sila sa ilang mga daotang binuhatan, naghinulsol na to sila. Mao to sila mga napulo ka birhen. Apan ang 5 kanila danghag gang 5 maalamon. So atong sabton nganong naamay kanang
pangasaw-unon nga danghag ug maalamon nga naghinlo naman ta silang bisti, dapat silang napulo maalamon na sila kay naglimpyo naman sila silang bisti mga igsoon. So nag-ingon diri ang 5 ka danghag nagdala sa ilang suga, sa ilang mga suga, apan wala sila nagdala og dugang nga lana, aron nga kung mahurot na ang lana sa ilang suga may ikatubil pa sila. Hallelujah. So naghisgot po diri sa Mateo 25 mga igsuon bahin sa usa ka lana. Unsa maning lana mga igsuon nga gihisgutan? Naghisgot diri og lana og suga. So unsa maning suga mga igsuon? Ang suga mga igsuon matud pa sa Salmo mga igsuon, your word is a lamp to my feet and light to my path mga igsuon. Mao kini ang pulong sa Ginoo ang gihisgutan nga suga mga igsoon, kaning Biblia mga igsoon. Mao kini ang gihisgutan diri sa kasulatan nga suga mga igsoon, ug ang lana, hallelujah, nga gihisgutan diri nga wala sila nagdala og dugang nga lana mga igsoon. Hallelujah. Mao kining anointing mga igsoon, Holy Spirit. Wala nag-ingon diri ang 5 ka danghag nga mga dalaga mga igsoon is wala sila Holy Spirit. Naa sila Holy Spirit, pero ang gihisgutan diri is ang 5 ka mga danghag na sila Holy Spirit or na sila anointing, pero igo-igo lang, wala sila nagdala og extra oil mga igsoon alang kanila mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So atong sabton mga igsoon nga grabe ka crucial di ay nga mahimo kang maalamon nga pangasaw-unon ni Kristo, kay kinahanglan ka og anointing, kinahanglan kag oil, ug dili pwede nga mahutdan kag oil, kinahanglan daghan kag pundo nga oil mga igsoon. Dili kay ang imong oil magkuha kag oil magsimba lang kag Domingo or midweek prayer, dili na inana mga igsoon. Mao na sila ang mga danghag nga mga pangasaw-unon ni Kristo mga igsoon. Ang mga maalamon nga pangasaw-unon ni Kristo, everyday na sila ga crush sa ilang self mga igsoon aron magproduce og oil, meaning everyday na sila ga soak sa word ni God, soak in ba kanang mag-devotional, everyday na sila gabasa og Biblia, everyday na sila ga-pray, everyday na sila ga-worship mga igsoon. Kung mahimo everyday mag-fasting at least one meal a day mga igsoon, aron ma-crush ang ilang spiritual life mga igsoon og mo-produce og oil mga igsoon. So na ba mo nakita nga mga tao mga igsoon nga mga anointing mga igsoon? Hallelujah. Kaning mga tao nga mga anointed mga igsuon, makita nimo tungod kay mununot na sa ilaha mga igsuon, gawas nga kini sila mga ang mga ilhanan ani nila naa sa ila ang katong fruit of the Holy Spirit mga igsuon, katong asiyam, katong mapainobsanon, mahigugmaon, maluluyon, adunay pagtuo, long suffering, kato naa sila adto mga igsuon. Og mununot pud ang ilhanan tungod kay sa diha nga mag-ampo sila, hallelujah, sa mga masakiton maulian unya maka cast out sila demons mga igsuon. Mao na usa ka ilhanan, hallelujah, nga ang usa ka tawo is anointed mga igsuon. Hallelujah. Apan hallelujah, dili tanang anointed maalamon tungod kay ang uban pod danghag, kay anointed ka lagi pero igo-igo lang, meaning ang uban mga igsuon sa mga pangasaw-unon ni Kristo na busy lang sa kingdom. Grabe nila ka busy sa kingdom pero wala sila'y time sa king. Let it sink in mga igsuon. Ang sa akong pasabot. Busy sila sa kingdom pero wala sila'y panahon or gamay lang ang ilang panahon sa king mga igsuon. Usahay inani ta mga igsuon, busy ta sa kingdom ni God pero wala tay panahon sa hari. Meaning busy ka diha sa pagpahina, busy ka diha sa imong mga kaigsuonan, busy ka sa ministry. Hallelujah, tungod kay nagtuo ka nga ang paghimo og mga bulaton sa ministry is equivalent sa imong time kang Lord. No, lahi ang imong time kang Lord ug lahi ang sa ministry. Ang sa life manggod mga igsoon is natay priority. Ang pinaka first priority sa tao kining si Jesus.
ang God nato si Jesus Christ atong gialagaran. Mo na siya pinakatap. Ang second nato sa priority nato is ang atong family, atong wife, atong mga anak. Ang third nga priority nato sa atong kinabuhi is ang atong ministry. Magsunod dayon ang atong work. Ana siya mga igsoon. So nagtuo ang kadaghanan nga kining ministry mao na ni siya ang God nga atong gialagaran mga igsoon. No, kaigsuonan ni nato mga nagkuan ni siya kanang atong mga kaigsuonan diha sa pagtuo atong gipalig-unan, pero ang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, mas simba nato ang atong buhi nga Dios sa diha nga maghatag ta og oras para sa atong buhi nga Dios. Intimate relationship, meaning bali kung for example kung uyab mo kamong duha ana ba nga mag-istoryahanay mo ana in prayer mga igsuon, makahimo kag relasyon sa atong buhi nga Dios pinaagi sa mga pag-ampo. Intimate prayer, mosulod ka sa imong kwarto, manirado ka didto dayon ka makigrelasyon sa imong buhi nga Dios mga igsuon. Hallelujah. Dili same ang kingdom ug ang king lahi. Kasagara sa mga Kristohanon karon nagtuo sila nga tungod kay nag-build sila sa kingdom na tungod kay nag-serve sila sa kingdom, nakaserve na sila sa king. Do nakaserve sila sa king, pero dili gina mo ay gusto sa king. Gusto sa king is intimate relationship sa king. Hallelujah. So mao na siya usa ka rason, hallelujah, nga mahimo tang danghag nga pangasawunon ni Kristo tungod kay nag-focus ta sa kingdom pero wala ta nag-focus sa atong king nga mao si Ginoong Hesus. Kinahanglan na atay intimate relationship. Hallelujah, na atay kanang pakigsuod sa Ginoo nga atong kaugalingong pakigsuod. Hallelujah. Dili by group. Hallelujah. Dili ta moduol ni Kristo nga kanunay na lang ta moduol ni Jesus nga by group sa panimbahon, kundi intimate relationship ni Lord every day mga igsuon. Hallelujah. Aron mahimo kang pangasawunon ni Kristo mga igsuon. Hallelujah. So unsa may mga ilhanan sa usa ka maalamon nga pangasawunon ni Kristo mga igsuon. Hallelujah. Kaning holy and blameless mga igsuon. Hallelujah. Usa na siya kailhanan nga kana nga tawo is pangasawunon na siya ni Kristo mga igsuon. Kalihog kog basa sa Episo 5:27 mga igsuon. Episo 5 by Episo 5:27 nga nagaingon diri mga igsuon. Gibuhat niya kini aron kita nga mga tumutuo madawat niya isip iyang pangasawunon nga matahom kaayo, balaan ug walay ikasaway, sama sa pangasawunon nga walay dipikto o kunot o unsa pa nga mga apan. Hallelujah. So ang mga pangasawunon ni Kristo mga igsuon pinaagi sa iyang dugo, sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi, nahimong matahom, radiant mga igsuon, radiantly beautiful mga igsuon, balaan ug walay ikasaway, sama sa pangasawunon nga walay dipikto kunot o unsa pa nga apan. Hallelujah. Blameless, wala kay buling kunot o mancha mga igsuon. Sa atong naked eye dili nato makita mga igsuon kung kanang tawhana kung ana siya, limpyo na siya or hugaw mga igsuon. Apan ikaw sa spiritual world, sa mga spiritual entities like angels and demons mga igsuon, makita nila ang imong tinuod nga kahimtang, kung naa pa ba kay mga pagdumot. Hallelujah. Kung unsay imong mga unsay imong tinuod nga kahimtang mga igsuon, dili na siya matago sa mga spiritual entity, makita na nila. Apan kita nga mga tawo dili nato na makita. Hallelujah. Bisan pag matago ato nang itago mga igsuon, apan diha sa Ginoo, hallelujah, sa espirituhanon nga bahin kana igsuon, dayag na sa ilaha mga igsuon, munang dili nato na matago mga igsuon. Hallelujah. Kinahanglan maghinlo gid ta nga kanang tinuod gyud nga pagtino sa atong kinabuhi mga igsuon aron mahimo tang holy and blameless. So unsa pa man ang ilhanan sa usa ka pangasawunon ni Kristo mga igsuon, mao kining radiantly beautiful mga igsuon. Dili radiantly beautiful sa world, kundi
pinaagi sa pagbalaan sa ilang kinabuhi mga igsuon. Hallelujah. Nagkinabuhi sila nga balaan, set apart, hallelujah, dili by worldly standard but by godly standard mga igsuon. Hallelujah. So maayong pamatasan, lugdang sa panuutan, lugdang mga istorya anak mga igsuon. Hallelujah. Radiantly beautiful mga igsuon, ug usapod ani mga igsuon is kaning naay discerning spirit mga igsuon. Hallelujah. Do dili ka mo istorya, dili nimo istorya, pero ang mga tawo nga adunay anointing mga igsuon, makabalo na sila kung kinsa ka, ma-feel na nila sa ilang spirit kung unsay naanimo mga igsuon. Do dili nila dili gid nila ma-perfect, pero maka-discern gid sila na sila discerning spirit nga na ay something wrong sa imuha ana mga igsuon, na sila mga discerning spirit mga igsuon. Hallelujah. Holy Spirit filled na sila mga igsuon. Ma-endure na sila faithfully mga igsuon sa diha nga sulayon. Hallelujah. Mag-antos na sila mga igsuon, mao na sila mga wise virgins unsa pa man mga igsuon. Hallelujah. Gi-prioritize nila ang eternity mga igsuon sa ilang kinabuhi. Gi-prioritize nila, hallelujah, ang mga butang nga espirituhanon mga igsuon. Mao na sila ang mga wise virgins mga igsuon. Wala nila gi-prioritize ang world tungod kay kining kalibutan mga igsuon. Dili nimo tinuod nato nga puy-anan. Hallelujah. Ang atong tinuod nga puy-anan naa sa langit mga igsuon. Lumalabay lang kita diri sa kalibutan mga igsuon. Apan ang atong tinuod nga puloy-anan tuwa sa langit. Kini sila mga alamon nga pangasawunon mga igsuon is prepared ni sila. Mao to akong giskutan kaganina. Hallelujah nga na sila anointing ug naa pa gid sila reserba pinaagi sa pag-ampo mga igsuon. Hallelujah. Dili kay mag-ampo ra ni sila nagtinaphaw mga 2 minutes a day ana. No, mag-ampo ni sila, tanan ilang iampo, tanan nila pamilya, tanan nila kaila. Hallelujah. Everyday na sila ga-pray, everyday na sila gasukin mga igsuon, tungod kay nasayod sila. Hallelujah. Nga kinahanglan og extra oil ang ilang kinabuhi, ang ilang pagpangalagad. Kinahanglan og extra oil mga igsuon. Kinahanglan nga dili sila mahutdan og oil inigbalik sa Ginoo mga igsuon. Everyday ni sila gatukaw mga igsuon, ready for Christ. Hallelujah. Kini silang mga maalamon nga pangasaw unon mga igsuon. Hallelujah. Dili nila eksapayan kung unsay istorya sa mga tao sa ilaha mga igsuon, tungod kay nasayod sila nga kanang mga istorya sa tao. Dili na may makaluwas nila mga igsuon. Hallelujah. Ang tan-aw sa tao may dili makaluwas nila. Ang makaluwas nila sa dihang maabtan sila sa Ginoo nga blameless, walay ikasaway mga igsuon, in godly standard mga igsuon. Inig kung hukman sila sa Ginoo ba, nalimpyuhan na ba ang ilang mga hugaw nga mga sinina mga igsuon. Mo na ilang ginahula sa mga maalaman nga mga pangasawunon ni Kristo. Hallelujah. Tungod kay ang mga tao karon mga igsuon ang ginahuna ang ilang kanang tan-aw sa uban sa ilaha, bahalag kanang dili ko gusto nga madaot ang akong, for example, reputation ana, bahala na kinaunsa, ala mamakak na dayon. Hallelujah. Pero dili na mo ay katuyon sa tungbi nga Dios. Ang gusto sa tungbi nga Dios nga kitang tanan maglimpyo sa atong bisti. Hallelujah. Sa atong mga binuhatan mga igsuon. Hallelujah. Magwaswas ta tanan sa atong mga daotang binuhatan aron maandam ta sa pagbalik sa tungbi nga Dios mga igsuon. Hallelujah. Og atong padayonon mga igsuon, nagaingon pa diri ang mga igsuon, ug tungod kay nadugay ang pamanhunon, nagduka og nakatulog silang tanan. Praise the Lord mga igsuon. Usa sa struggle sa mga pamanhon, pangasawunon ni Kristo mga igsuon, kining waiting season. Hallelujah. Kay diri sa waiting season mga igsuon, hallelujah, daghan na kaay mo sulod sa imong hunahuna, usahay mo sulod ang doubtness ba nga mubalik bagid ka ang Ginoo. Hallelujah. Kadugay ba niya, oy Lord, balik na Ginoo. Hallelujah. Usahay makatulog tagi igsuon sa atong pag-abot sa atong Ginoo ba. Moingon ang uban nga dugay pa man tingali ka Lord, kanang moadto sa ako sa world Lord, kanang mobalik sa ako sa world kay magilaay man ko Ginoo, balik sa ako dito ana mga igsuon. Apan usa ka na sa
usa ka na ka-test sa imong pagka pangasaw-uno ni Kristo, kung tinuod bagid ka nga pangasaw-uno ni Kristo sa dihang anaa ka sa imong waiting season mga igsoon, kung unsa ka faithful ni Lord, kung muhulat ba kaniya nga matinud-anon, or hallelujah mubalik ba ka sa imong daang binuhatan mga igsoon. Usa na siya ka-test mo nang ayaw gid pa-deceive mga igsoon sa imong waiting season, makita maila kung kinsa gid ka, ikaw ba gid ang tinuod nga pangasaw-uno ni Kristo or dili mga igsoon. Hallelujah. So bantayan na ng mga waiting season mga igsoon, kinahanglan endure lang gyud mga igsoon. Hallelujah. Endure faithfully mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Og sa tungang gabi may misinggit, ani ana ang pamanunhon, dali na kamo sugatan ninyo siya. Daghan na kaayo ang nagsinggit karon nga mobalik ng Ginoo mo ni siya mga igsoon, nga sa tunga-tungang gabi na may misinggit, ani ana ang pamanhunon. So mao ni siya ang hanan mga igsoon, nga bisag asa ka paingon daghan kaayo ang mosinggit nga ana balik na ang atong gahi nga Dios, mangandam na ta mga igsoon. So hallelujah, padayon ta mga igsoon. Ang napulo ka mga dalaga namangon o giandam nila ang ilang suga, unya ang mga dalaga nga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami sa inyong lanak kay kapalungon na ang among suga. Apan mitubag ang mga maalamon, dili mahimo, kay kun hatagan namo kamo managsama na kita nga kulangon sa lana, adto na lang kamo sa tindahan ug palit ug alang kaninyo. Hallelujah. So hallelujah, moabot ang panahon mga igsuon nga kanang grabe naka-imminent ang time mga igsuon, dili na ka pwede hallelujah nga moadto kaning giingon bitaw diri nga adto na lang kamo sa tindahan palit na lang kamo lana. Ang represent ana mga igsuon is moadto pa ka sa pastor nimo or moadto pa ka sa inyong church, didto pa ka magkuha og lana sa simbahan. Hallelujah. Magampo ka dito sa simbahan. No, ayaw na mga igsuon, sa dihang moabot na ni nga panahon, diha na sa imong balay, diha na sa imong kaugalingan, sa imong motor, sa imong asa pa ka diha ang mga igsuon, diha na pag-ampo, ayaw na pangitag asa pa diha, mga maadto pa kag tindahan, mga pakaglana sa imong higala, maadto pa ka sa imong barkada kay magpaampo ka, no, ikaw na mismo mag-crash ka sa imong kaugalingan pag fasting. I-pray ang imong family, i-pray ang matag usa kay dili pud ka pwede nga mahimo kang selfish ka nga pagkakristohanon, nga imo rang i-pray ang imong self ug ang imong family. Kinahanglan ang imong pong mga igsuon diha sa pagtuo, imong i-pray tanan. Hallelujah. Aron malig-on pud ka mga igsuon. Hallelujah. Praise the Lord. Ug nag-ingon diri hallelujah, pagka sa pagikan nila aron mopalit og lana, mauusab ang pag-abot sa pamanhunon. Hallelujah. Nagkabaliw sila. Ang 5 nga maalamon nanguban kaniya sa kumbira. Pagsulod na nila, gisirad-an dayon ang pultahan. Hallelujah. So adunay nabilin ang mga maalamon nga mga pangasaw-uno ni Kristo mga igsuon. Mao ni sila ang unang nahalad mga igsuon. Hallelujah. Mga first fruit ning mga maalamon nga mga pangasaw-uno ni Kristo. Pero tungod kay na may una nga ihalad, meaning naapay sunod mga igsuon. So mao na ning mga danghag mga igsuon. Hallelujah. Pero gusto ang mga danghag nga maapil sa unang paghalad mga igsuon. Ingon diri pagkataod-taod miabot usab ang 5 ka mga dalaga nga mipalit og lana, og nanawag sila, sir, pasudla kami. Apan mitubag ang pamanhunon, wala ako makaila kaninyo. Hallelujah. Praise the Lord. So ang 5 kadanghag nga mga pangasaw-unon mga igsuon is nasirad-an gid sila mga igsuon. Hallelujah. Ug wala gid sila nakaapil sa bangkete sa kasal. Hallelujah. Apan hallelujah, kinahanglan nga magmalig-on ta mga igsuon, tungod kay kung nag-ingon ang Biblia nga nay unang ihalad o katong mga maalamon nga mga pangasaw-uno ni Kristo, meaning nay kaduha pero dili na ta maghulat nga adto ta sa ikaduha nga ihalad mga igsuon. Kinahanglan nga maglimpyo ta sa atong mga bisti ug mga lagad ta matinud-anon diha sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Kay matud pa niya diri ang mga igsuon ni ingon si Jesus, mao ang hinungdan nga kinahanglan gayud nga mangandam kamo kay wala gayud kamo nasayod kung unsa nga adlaw o oras ang akong pag-abot. Wala ta masayod kung unsa nga adlaw or oras ang pag-abot ni Kristo. Mo nang
ako mong gi-encourage karon mga igsuon nga atong andamon ang atong kaugalingon maglabata sa atong bisti. Hallelujah, ato nang itarungon ang atong kinabuhi diha sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah, palayo mo sa mga tawo nga hallelujah makaamong sa inyong kinabuhi mga igsuon kanang mga tawo nga mga difficult kaayo. Restrain hallelujah aron dili mo maapektuhan mga igsuon. Hallelujah, og kinahanglan mga igsuon. Hallelujah, mag-inampuay ta labi na karon nga hapit na mobalik ang atong buhi nga Dios. Hallelujah mga igsuon, kinahanglan nga lig-unon nato ang atong kinabuhi diha sa pagampo, sa pagpuasa, diha sa pagbasa og Biblia mga igsuon, tungod kay kining Biblia mao kini ang suga lamparahan nato mga igsuon, og kinahanglan ang atong pagampo mao kana ang anointing mga igsuon. Hallelujah, og kanang ang atong bisti mga igsuon, ang atong sinina nga puti atong isuot mao kanang atong kinabuhi nga limpyo, walay buling kunot ug mancha mga igsuon. Hallelujah, og hinaot mga igsuon. Hallelujah, nga nasabtan ninyo ang atong hisgutan karong takna sa kaudtuhon mga igsuon. Hallelujah, og na bless mo. Hallelujah, ani nga hisgot mahitungod sa maalamon nga berhen mga igsuon. Hallelujah, og salamat sa matag usa ka kinabuhi igsuon. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ug sa imong tibuok pamilya, ug God bless kanatong tanan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios.